ganig amo-among running tum na yun. Niwang kag samutan ni duwag mil. Ya, nga na mo. Ay, bali. Utong dako, to paghapon di manubag. Luway-luway pagayon. Dal-dal ka eh. Asa ka itong mga anak lo udto ng dako, apig ka nung uli. Ay, mga bata to. Kapon natin kuno na ni. Pa. Si sudah na to pa. Kaon-kaon kag una dira pa nga. Starong ba niya papa dai nang mag-una-una kaon. Gutom na imong anak di manghagad. Ah, tarong ba na ng anak mo uli ang mukaon? Tuan, lambatan ng kaya sa imo ron. Ah. Tana ra gani tam suko dayon. Usa gani sudan. Hala, to dito sa kaliro, ato aron mo magawang dito kay basing panggutom na to. Ikaw ato dito ka. Sige pa. Busog ang takad ka. Tahan na gani tabong sa sukan, suko dayon. Labi. Uy, bukaton. Kami ang sudan nato karon. Yes. Tuyok para balik. Mata kami. Uy, Natutulog ako, nagising ako sa mga radyo. asa man day? Kurat-kurat mang nang tuog ning tao diri ah. Asa man na? Ano ka nasisira, ulo? Nga na, sige rin katuyog ning mga tawhana. Uy! Ay, walang disiplina. Puro kay pang karnabal. Dili kay magtarong ka di ka pustak-pustak kag kuratan mi diri. Nagdayak og sundak matigbasan ta ka. Nga una kuno talang si papa o nagdayak og sudada diri ra kan sa payag dili ra kan ta dito sulod kay init. Di magtarong dapat kag sudan ba day na dapat maglaong ka kay para kay gutom na pud mi. Ay sakto ni. Hey! Sinaligot sinundot ang kanyang eng. Uy, ginagawa na mo? Ako to nang damgo. Ha? Di mga unta kay basing abong gigutom na mo, gigutom na pud ko. Pukawan mo yan. Imo John. Matan John. Mga unta kay gutom na. Ha? Uting paniudto na mga ni ron dapat mga unta kani pug isa gapustak-pustak ning sawan lamang ta. Eh, parinig ka ng parinig eh. Kam pay gipukaw. Uga mo gipukaw, di mo kakaon. Mga pas mo napud mo. Bakit yan yun na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Di ba? Di ka may kurat-kurat ka kay amo nakuratan mi din nga tubig ami. Dapat magsinyas kag sudan ba day mo daya kay para mga una mi. Nahala dito pagkuha ng plato. Ah, ako pa'y nagpukaw ninyo. Ako pa'y Nah, magpukaw ng plato. Sige ra kan. Gira mo pangatuyog, mapuloho. Ang nasman ang bunga nga mo, ha? Oh, di plato. Wala ba? Masuko na dun kay gigutom na ba sa amin? Huwag ka magsalita na ganyan. Umot lagi. Sinabaw? Sinabaw ni. Isa na, init man. Ay, unsa ka na ginudo ni Papa karon? Sinabaw ni ba? Ay ba? Ay ba? Ay ba? Manok mo lagi na. Buhi pa man na naman. Klaro si Papa. Ay, labi-labi maning manok na buhi man eh. Bilog sinabaw, buhi ka man di ay. Atay kalaong manok ng gazudto, ang manok ng gazudto. Muli ka kaon. Gutom na yung anak, ang hagad. Napakari ko.